Niabot na sa kapin 20,000 ka magbanay ang apektado sa halapad nga pagbaha sa Maguindanao del Sur tungod sa nasinating sa gunsong pag-ulan sa probinsya. Lugang detalye sa report ni Justoni Humamil. Daw nahimong dagat kining pipila ka bahin sa Ampatuan, Maguindanao del Sur tungod sa pagbaha sukad pa niadtong miaging semana. Hangtod karon, wala gihapon mahubas ang tubig baha tungod sa sagunsong mga pag-ulan nga nasinati sa lugar. Gani misulod na sa makabalayan ang tubig. Nabasa sab ang ubang mga gamit sa mga residente. Lakip mga kalsada, gibaha sab. Gani ana-ana sa hawak sa tao ang kalalum sa level sa tubig baha niining bahin sa kalsada sa lungsod. Busa palisuray ang paglatas sa mga motorista. Nalubog sab sa baha kining palm trees o guban pang mga umahan sa lungsod. Perwisyo sab sa mga residente sa lungsod sa pagalungan ang baha sa ilang lugar. Lakip eskwelahan, barangay hall sa barangay Kudal, gisulod sab og tubig baha. Hinuon mihubas naman daw kini apan doon na pa'y pipila ka mga lugar sa lungsod ang nagpabiling baha pa. Sa Dato Abdullah Sangki sa susamang probinsya, palisuray sab ang pag-agi sa mga motorista ni ining bahin sa kalsada gumikan sa pagbaha. Busa gitabangan na sila sa kapulisan. Sigon sa PDRRMO Maguindanao del Sur, 12 sa 24 ka lungsod sa probinsya ang apektado sa pagbaha. Kini mao ang Dato Muntawal, Pagalungan, Paglat, Sultan sa Barungis, Dato Abdullah Sangki, Ampatuan, Sharif Agwak, Sharif Saidona Mustafa, Jan S.K. Pendaton, Dato Salibo, Mama Sapano ug Dato Piang. Mikabat na sab sa kapin 20,000 ka magbanay nga apektado sa pagbaha sa probinsya kung asa ang uban kanila ang nagtiner sa balay sa ilang mga paryente. Sanglit lakip mga evacuation center, gibaha sab. Basta po tayo abot 50,000 na mga families po yung apektado sa entire province po ng Maguindanao del Sur. And counting pa po, sir. Pataas ng pataas po yung number kasi tuloy-tuloy po yung akyat ng tubig, sir. Dugang sa PDRRMO Maguindanao del Sur, sa gunso ng pagbundak sa ulan sa probinsya, sukad pa ni atong miaging semana, hinungdan gabilapaw ang kasapaan. Dito po kasi sa Maguindanao del Sur, yung catch basin, punta lahat ng mga tubig galing doon sa mga kabundukan ng Cagayan, Quezon. So yun po yung nagiging isang cause ng pagbaha dito sa aming probinsya. Hinoon walay natalang casualty sa pagbaha. Sanglit dayon nilang ginapahikling ang mga residente kung makasinati og pagdaot sa panahon. Padayon ang assessment sa buhatan sa danyo sa pagbaha. Nakatakdang mag-apod-apod og hinabang ang provincial government kanto sa mga apektado sa pagbaha. Nag-request sab karon og dugang supplies ang probinsya alang sa mga nabahaan. Ang pagdaot sa panahon dala sa epekto sa miaging intertropical convergence zone sa probinsya. Ako si Justoni Humamil para sa One Mindanao.